Sa kasagpan sa Sugbo, naay usa ka lugar nga gitawag og Capitol Site. Sa mata sa kadaghanan, kini usa lang ka normal nga barangay, risko ang hangin, limpyo nga mga dalan, ug dinhi nimo makita ang mga ospital, dagkong eskwelahan ug mga elegante nga subdivision. Mura siya og lugar nga walay kapintas. Pero kung dugay ka na nagpuyo sa Cebu, kabalo ka nga ang Capitol Site hilom lang na sa buntag, pero naay istorya nga gitago sa kilid sa kahayag. Mga istoryang dili ginahisgutan sa news, pero agi-agian na sa daghang tawo, mga tingog nga madungog lang kung ikaw ra usa, mga bayang moagi sa imong pilipiral nga panan-aw, pero mawala paglingi nimo. Ug mga kwarto nga bisan suga pa ang imong dalon, dili gyud mahayagan. Naasay mga balay dinhi nga walay nagpuyo, dili tungod kay mahal, dili tungod kay guba, pero tungod kay kada gabii na ako noy maglakaw sa hagdanan, na ako noy bata nga mutan-aw sa bintana, na ako noy nilalang nga nagtan-aw ra nimo hantod mulingi ka. Sa tulo ka istorya nga imong madungog karon, tanan nahitabo sa Capitol Site, ug tanang tawo nga naka-experience niini wala nagdahom nga ilang kasinatian mahimong istoryang ipasapasa na lang sa hunghong sa dalan. Ini ilang mga tinuod nga sugilanon, walay halong drama, walay epekto, kaysa tinuod mas hadlok pa ang realidad kung ikaw mismo ang naay nakita. Ini ang tulo ka istoryang hadlok nga gikan mismo sa Capitol Site Cebu. Arita sa unang istorya. Nitabo ni sa akong silingan nga atua nagpuyo sa usa ka daang balay sa Capitol Site Cebu. Hangtod karon dili gihapon siya muuli didto kung gabi na. Mga tuig 2017 to, padong na mag New Year, ang balay nila kay two-story na karaan, naa sa unahan sa eskina duol sa eskwelahan. Adlaw sa Biyernes, alas 11:45 sa gabi, si Kuya Jeric nag-inusara ra kay ang iyang pamilya tua sa probinsya. Samtang naglingkod siya sa sala, nagtan-aw og TV, nakadungog siya og gamay nga tunog nga murag nagdagan sa taas. Abi niya, iro lang to. Pero pagtan-aw niya sa hagdanan, walay tawo ug ang iring naara sa daplin. Pagbalik niya sa TV, kalit lang nga ni brand out. Sa kangit-ngit, nakadungog siya og kalot sa kahoy gikan sa taas. Pagbitbit niya sa flashlight ug misaka siya, nanindog iyang balhibo na ay silhuwit nga puti ang sinina naglutaw sa ibabaw sa hagdanan. Wala siya nakalihok. Ang flashlight mikidlap ug kalit. Unya nakita niya ang nawong, pil, walay mata, ug ang bakba nagnganga dako kaayo. Idagan siya pagawas ug nagdala og kasaba sa silingan. Pagbuntag, iyang lula niingon na nabader na pud siya kay giusab man ang altar. Hangtod karon, sarado ang balay, walay gusto mo puyo, ug bisan kami dili gyud moagi sa ilang eskina kung alauna sa kaadlawon. Arita sa ikaduhang istorya. Nahitabo ni sa akong ate nga nurse, nag-duty siya sa balay sa pasyente sa Capitol Site Cebu. Usa ka daang balay nga taas og gate. Alas 2 sa kaadlawon, gikan siya sa CR, naglakaw paingon sa kwarto, nakadungog siya og tok-tok sa bintana. Pero taas kaayo para katkaton. Sa iyang tan-aw na ay silhuwit taas nakaitom payat pero walay nawong. Ipaningot siya og maayo. Paglakaw niya padulong sa kwarto, nakadungog siya og tunog sa likod. Wala siya'y nakita pero ang kahayag ni kidlap unya murag na ay tingog nga niyaw-yaw. Paglak niya sa kwarto, klaro ang tunog sa gawas, murag ginhawa nga lawom ug hinay, wala sila'y tulog hangtod pagbuntag. Ang anak sa pasyente miingon, gwardya na siya nga walay nawong.
diha gyud na magpakita kada alas 3 sa kaadlawon. Wala na siya mibalik didto. Hangtod karon walay makadugay nga katabang sa maong balay. Arita sa ikatulong istorya. Summer sa 2016, si Nel ug ang iyang ig-agaw padulong sa party sa ilang paryente duol sa Capitol site. Mga alas 5:30 sa hapon, niagi sila sa daang balay. Unya si Nel nakakita og bata nga lalaki sa second floor, nagsinina og puti, nagtan-aw ra. Niingon siya sa iyang igagaw, "Tanawa ang bata," pero sa ilang pagtan-aw balik, nawala na. Nagpadayon sila og lakaw pero nakadungog nila nga ang bata nga nagkatawa sa likod nila. Paglingi ni Nel, ang bata tua na sa ibabaw sa gate. Naglingkod, nagtan-aw, ang mata itom kayo. Didagan sila paingon sa party. Sa ilang pag-abot, ilang tito naghilak. "Anak to sa lolo ninyo nga namatay diri. Kada summer magpakita na siya diha, nagduwa pa siguro." Gidemolish ang balay pagkasunod tuig, pero ang mga trabahante nagsigi og reklamo na ay bata nga nagtan-aw gikan sa wala nay atop. Ang Capitol site usa ka lugar nga busy sa buntag, pero lahi ang istorya kung moabot na ang kagabhion ug kung makadungog ka sa tunog, katawa o kalit nga niyagyag nga suga, ayaw lag tan-awa ang hagdanan basin naara siya nagtan-aw nimo gikan sa taas.